Nagpaygayon ang buhatan sa Provincial Social Welfare and Development kon PSWD og profiling sa 16 ka mga kani-rebelde nga mibalik sa sabakan sa gobyerno. Ang profiling gihimo sa mga personay sa PSWD dito sa 58th Infantry Battalion sa Migbanday, lungsod sa Claveria, Misamis Oriental. Katambayayong sa buhatan ang DILG kung asa kabahin kini sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon NICLIP nga gipangingusgan sa Provincial Government of Misamis Oriental human mandato kini ni Presidente Rodrigo Duterte nga hatagan og serbisyo ug programa ang mga kani-rebelde nga mobalik sa sabakan sa gobyerno. Sa bahin sa 58th Infantry Battalion, anaa ang presensya nila ni First Lieutenant Jefferson Mariano, Civil Military Officer ug Private First Class Marilona Alia. Matod ni Felmar Humawit, focal person sa ICLIP program sa PSWD nga adunay financial assistance ug mga programa nga giandam ang PGMO ngadto sa mga kaigsuonan nga mga former rebels. Gani kining atong mga 16 ka former rebels no ato ning ibang enroll sa atong ICLIP program o aduna sab sila madawatan nga 5,000 each. Dugang nga programa sa lokal nga pangagamhanan ngadto kanila ang paghatag og counseling hilabi na nga nanginahanglan sila og psikolohikal nga atensyon. Kini nga event importante gini particularly sa atong mga isuon nga nibalik na sa sabakan sa gobyerno kay at least makita nila nga wala sila pasagdi sa atong gobyerno. Gipaabot ni Humawit nga dako ang nahimong papel sa mga programa sa gobyerno ngadto sa former rebels kay sila nakaamgo nga mas maayong manimuyo sa komunidad nga dili magtago-tago. Kay ang administrasyon sab ni Governor Bambi Imano naliguro nga dili sila mapasagdan ug matabangan sa ilang integrasyon ngadto sa komunidad. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera, ako si Lambo Danny Obshama Jr. alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.